Kapalaran. Adunay higayon, gisud-ong ko ang kadagatan ug naaninaw ko nga maanindot ang dagan sa mga balud. Apan sa taklahaw lamang, mihapak ang makusog nga unos o hangin. Mikalit og sayaw ang mga balud. Milampurnas sa mga barko ug sakayan. Nakapanghinuklog ako nga kung ibase nako sa kinabuhi sa tao, murag susama raman. Nakabantay ko nga ang panahon mohamog sa imong gusto, tumong og tinguha sa kinabuhi dili man matuman. Pananglitan, gusto mong madato, magmalipayon hangtod sa hangtod, pero nganong pabilin man gihapon sa kakabos ug kamasulub-on? Daw ang kangitngit mohadla sa imong mga damgo tumong og tinguha sa kinabuhi. Unsa ang utlanan niini? Apan sa sunod higayon, gisud-ong ko ang kadagatan. May naaninaw akong talagsaong aninag sa panganod nga mao ang rainbow. Mapatigbabaw pagkaanindot sud-ungon, daw ang panganod midan-ag ang kahayag. Nahuna-huna ko ba, luyo sa mga pagsulay sa kinabuhi, kakabos, kagul-anan, mga pagmahay, basin naa diay kalipay, kaugmaon, katumanan sa pangandoy sa kinabuhi. Nahinumdum ako sa siing ba nga, ayaw kawala sa paglaom samtang may kinabuhi pa. Og always think positive. Huna-hunaa nga makab-ot mo ang imong pangandoy. Nahuna-huna ko nga may Diyos man diay. Diyos sa kaayo, Diyos sa gugma, ug Diyos sa kaluoy, nga mao ang gihuptan ta niining mapintas nga kinabuhi. Ang pag-ampo, paglaom nga matuman ta ang tahas sa pakigbisog ta sa kinabuhi niining gatuyok nga kalibutan. To God be the glory. Boy Paul Paul signing off.